What's up guys? So karon sa ato ang vlog guys, magpakapun mi sa among iro. Pakita ta mo sa pag-prepare. Pero na may kon instruction sa text. Kung kuan aha mo magpakapon sa vet ba or sa barangay. So amo ipakapon ko amo ang iro nga si Whitney. Katong kuan nang anak lang bag-o mo siya pakapon para di naman nagana mong iro bitaw. Kana kay iro guys. So mo ni ang text sa barangay guys para makabalo mo sa yung buhaton. So karon bahugan ako si Whitney tapos unya dayon mga 6 PM. Mo siyang ipakaon ay siya kapnon ang may tabo kay dili siya makatulog tapos magsige siya suka. Kay nana mi kuan sa una iro pud nga among gipakapon. Tapos nagkuanto siya, nagkaon. So wala siya nakatulog. So sayang ang slot kay free ra ba unta. So di nila dungagan og pampatulog kay basin daw dili siya makamata. So muna siya mga ipakapon guys. Muna siya si Whitney. So amo ni siyang liguon karon. Tapos bahugan ako siya kaya para dili kayo siya gutom. So muna si Spotty guys. So sumusunod ni siya ang amo ang isa sa ipakapon ugma. So liguon nato si Whitney karon guys. Kung gamit is Zeromite, tapos joy nga dishwashing, then old na Scotch Brite. Diyan nato sila liguon sa gikan na pud sa ulan na. So karon nga adlaw guys ang pagpakapon nato ni Whitney ug Spotty. So wala sila nagkaon. Ilang last kaon is gahapon sa hapon. Tapos tubig-tubig na lang dayon. Kaya mo po isulti pud sa text. Kaburus ba? Dili na sir. So nahuman ragid ang atong pagpakapon guys. So dugay kaayo no kay gilahi man gud nila ang babae ug lalaki. Ilang gipa first ang lalaki tapos ang babae ang dugay. Kay ang sa lalaki man gud medyo dali ra siya. Then sa babae kay dugay. So nami dadto ganina mga 5 hours mi. Pinakalas mo gid ang babae. Then swerte kayo mi guys kay pag kuan sa iyang mattress na daw nag-build up nga mahimo na siyang pyometra. So swerte kayo guys. So, nagpasalamat mi sa doktor. Tingala mi kay dugay kinahuman. So nada na siya kuan di ay pyometra. So nahimo siya nga operation. So nasurtian gid mi guys. So nara si Whitney. Nara. So medyo luya pa siya guys. Tapos ang tambag sa doktor
ibutang daw siya sa close place like mga CR ana daw or cage. Pero since wala may cage nga katong portable, so namin sila cage dari nga hinimo. Ara, may lang cage guys. So diri na mo sila ibutang basta naami kanang event ana. So muna lang cage, muna ilahang bed dayon ana. Then napod sila radyo. Ara. So ginapa-play na mo ni siya basta nami event para dili kay sila maboard. So sulti sa doktor is 1 week at least tud maayo, tapos monitor daw gihapon siya. Kay nanam gi pyometra pero nakuha daw ni doc. Dagko kay singot guys. So swerte gid, swerte. Nami kuan sa una iro na siya pyometra. So nakagasto og mga 20k plus sa pagpa-opera. Ako dako guys, so grabe ka swerte. So pagpasalamat na mo sa doktor, gitagaan na mo siya og discount sa among venue 50%. So sprayan na to si Whitney karon guys og kaniyang ginagamit nga spray. So para daw ni siya sa mga wound, samad-samad kana. Nara siya. Royal Tail Essentials Wound Healing Spray by Emervet. So tsada gyud punto amo ang nagamit sa una guys nga Tapicure. Pero nahutdan man gud kini ilang gi-suggest. Giguba na ang tanom. Dagan dayon. So nara si Spotty guys. Ito po siyang sprayhan aning Royal Tail. Nara yang wait sa swats. Yung number 19. Nara yang lawas guys, nagkadugo gid siya. Grabe nga operation. Muna yung view sa yung cage. Oh. Tsada kay view bay. Dali. Hello. May bisita si Whitney. Yang ngalan si Pochi. Tagaan mo og instruction na guys. Tagaan mo og listahan unsay buhaton kahuman og kapon. Tapos kami kay naman siya i-sign sa pyometra katong ingon ako sa inyo ha. So gitagaan mi og nang reseta nga tambal para sa iya ha. So maro to tong vlog karon guys. Peace.